Hello sa tanan ng taon nato ni ko paunsa sila maghimo og papel. Ang kawayan pwede din himo ano siya papel. So ang gibuhat naga siya kawayan tapos iyang gihulom pila ka adlaw. Tapos iyan na yung gikuan pila ka adlaw yan ang gitanggal niya sa iyang gibutangan. Tapos iyang gikuha ang mga fiber. Pagkahuman ani iyang gibutangan og slime, pagbutang niya og slime iyang gipabukalan og tubig. Mao na ni siya tapos pila ka days mao na ni iyan ang gitanggal sa iyang gipabukalan og tubig. Pagkahuman, iyang gilubok, gipino-pino niya maayo. Tapos nagkuha siya mga root nga mga kahoy, iyang gihulom, tapos mao iyang gibutang, iyang gisala, tapos iyang gibutang dito sa iyang kuan, siya ang mga para sa materials. So karon iyang gibuhat, iyan ang gibutang sa limpyo nga tubig, tapos iyan ang gihimo og papel, o di ba? So ingon ani ka lisod maghimo og papel di ay. Pila pa ka days o pila pa ka adlaw pa o sa